Hello mga dear! Welcome to another grammar lesson na Bisaya ang explanation. I'm Teacher Maya ug mao niya nga akong i-discuss sa inyo karon. Ang kalahian sa afraid to ug afraid of. Mayan tag, she is afraid to go out alone o she is afraid of getting a failing grade. Ang she is afraid to, sundan og base form of the verb. Ini preposition. Maong base form ra ang sunod ani niya. Ang she is afraid of, sundan og ing form of the verb. Kaning of sa afraid of, preposition ni siya. Maong sundan nato ni og noun form sa verb nga gerund or ing form of the verb. So kay noun form ang sunod niya, meaning pwede ni sundan og pure noun or mga pronouns. Mugamit ang afraid to kung gusto nato ipasabot nga hadlok buhaton ng usa ka butang. Ang keyword dinhi buhaton, meaning ang imong gikahadlukan nagdepende sa imong intention o desisyon sa pagbuhat. Samtang ang afraid of gamitin nato sa mga butang nga mahadlok tang mahitabo. So beyond ni siya sa imong intention o desisyon. She is afraid to go out alone. Mahadlok siya mugawas mag-inusara. Mahadlok siya buhaton ni. Dili ni mahitabo iyang gikahadlukan kung dili niya buhaton. Mahitabo ni kung tuyuan jud niya. Samtang ang she is afraid of getting a failing grade, mahadlok siya mabagsak. Mahadlok siya mahitabo ni. Dili tinuyuan. Usahay bisan grabing paningkamot mabagsak gihapon. So katong mga tinuyuan, dili to sila afraid of getting a failing grade. Afraid to, mahadlok buhaton. She is afraid to go out alone. He is afraid to tell you the truth. Afraid of, mahadlok mahitabo. She is afraid of getting a failing grade. He is afraid of being kidnapped. Nya pwede pud ni ang afraid of gamiton sa mga pag-express kung unsay general nga gikahadlukan, kinsa or unsa man na. Sundan lang ni og noun or pronoun. She is afraid of the dark. He is afraid of you. The dark, noun. You, pronoun. Ug mo to ang grammar knowledge nga akong i-share sa inyo karon. Kung naka-learn ug giganahan mo nga video lesson, please i-share ni sa uban para maka-learn pod sila. Please pod kog like, subscribe or follow para updated mo sa mga videos nga i-share pa nako puhon. Daghan jud kaayong salamat. Have an amazing day.